Midangop sa Brigada Action Center kang Brigada Attorney Jorel Patinio ang duha ka babae nga nabiktima sa pasalig sa manager sa recruitment agency nga nagbase sa Dakbayan sa Danau. Ang duha ka mga biktima gila nga si alias Jassy o Jane nagpuyo sa norte nga bahin sa probinsya sa Sugbo. Matod sa mga biktima niadtong miaging tuig 2024 nakaila nila ang manager nga si alias Patong sa Special Recruitment activity sa usa sa barangay sa Northern Cebu. Mipasalig ang recruitment manager ngadto sa mga biktima sa kantidad nga dulan sa 40,000 nga bayranan sa aplikante. Mapadali ang proseso nga makalarga sa Canada pinaagi sa pre-departure orientation dayon ang paghikay sa papilis sa UWA apan gikinahanglan ang dinaliang bayad. Matud pa sa mga biktima gipadali-dali pa sila og pabayad sa manager kay gikinahanglan kaayo. Hinungdan nga nagdali-dali usab og bayad ang duha ka mga babaeng aplikante. Ning baguhay lang nakurat ang aplikante dihang nasuta nga ni-resign na ang manager ug wala na manginlabot ang agency samtang ang tag-iya sa maong agency miingon nga walay hiring sila sa Canada. Subay sa hitabo ang mga biktima midangop sa Brigada Action Center. Gihatagan og pagtagad ni Brigada Attorney Jorel alang sa tukmang buhaton og legal nga proseso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.